Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na niyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga libra, hingkod ang pangidaron, taga Davao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa bag-o kong nadiskubrihan nga yuta sa akong mga ginikanan. Nabaligya man gud ay nila ni adtong 2001 pa. Aron ni hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Niya ka man lagi libra. Di day ka mo trabaho. Ay, naglain akong lawas maoy. Maong naglimpyo-limpyo lang ko din sa atong bahay. Naglain man ka ng imuhang lawas. Pahuway, at nagsigit pang limpyo. Lain kay ang pamati ko sa akong lawas, ma. Hagashas kaya akong panit ba? Dry. Tungod tingali ni sa akong kainit. Maong maglihok-lihok ko aron ko panington. Uy, mabughat ka man ka anak libra. Ay, bughat ba maoy? May man og nakaagi kong panganak. Sa sipon ko lang siguro ni ma. Maning naglain akong lawas. O pag hinumog tambal, kay basig unsa na lang sakita. Ibaw kabayas panahon ron. Maglain lang ang lawas, COVID dayon. Ay, si bakot taon ka ng sakita, maoy. Palayo lang itaw na nato. Kaya sula ba yan ng sakita? Kung may usa nga masakit sa usa ka pamilya, ana, damay tanan, i-quarantine. Binuang yun ng balaura. Ninuod, maoy. Pero wa naman gani mano ang uban anong tao. Pasag din na sila, oy. Pero maayo lang sab, oy, nga managana ta. Bisan pa sa atong pagduda. Kay sa atong kapobrihon baya in town, di good mahimong masakit. O kay naglain man ka ng lawas nimo pag inom og tambal og ipahuway na. Gusto lagi kong panington, ma. Mawa, pasagdihin lang ko, be, nga magkurek-kurek din sa bahay. Manglimpyo ko, aron ko panington. Apilo na ko limpyo ang inyong kwarto ni Papa, ma, ha? Bahala ka, kahit ka mag-o, Awar ginis, mama. Dili ta palihukon niya kining kwarto nila, Papa, pating abuga. Wa na. Niriak ng akong ilong. Pimpahan sa mong papel nga. Niya sa ilang kwarto. Ila pa man yun ang gitapi-tapigan. Angay na unta mo nilang ilabay. Kay karaan na kanyang papila, oh. Ila pa pa man niya sa sudan ng plastic sa envelope, oh. Kinikolor yellow naman yung mga papila tungod sa kakaraan. Ito pa. Ano sa man certificate? Diploma? Ako basahon. Uy, titulo sa yuta? Doon namin yuta? Ay, nabaligya na namong papa ni mong yutaa, oy. Ha? Unya, nganong niya pa man ninyong tituluha, ma? Ngambot ko, oy, yun sana pagbaligyang papa ni mo. Nga naa pa man nato ng tituluha. Nga ni atong 2001, gibaligya naman na niyas kantidad nga 300,000. Ha? 300,000? Nakita na ko ang gitago-taguan sa akong mga ginikanan nga titulo namo sa yuta. Apan matod pa sa akong inahan nga nabaligya na di nila ng yutaan ni adto pang 2001 sa kantidad nga 300,000. Ang akong natingad-an kay nganong naa pa namo ang maong titulo. Og nakapangaan pa kini sa akong amahan. Onya, wa ko na mahatag sa nakapalit sa yuta. ha? Nalimot na ko kung ngano na. Murag, ang sirok ba to ang akong unang nahatag sa nakapalit? Ugwa na sila magpakabana sa original nga titulo human ato. O wala sa kumahiba o asa na karong katong nakapalit sa yuta. Unsa? Pero may nasabutan bisa pagkabaligya ko ang yuta. O kaya gani palihog. Naasab siguro diha ang among gihimong kasabutan. Basta kay nabaligya ko na kanang yuta. Pa! Yutaan day mo? Gamay naman ng yutaan noon. Tunga sa ikarya ra. Uy, kadako na ana. Kami gani. Wagi bisan usa ka kaang lang. Bitaw noon. Maayo na lang ang takto ba? Aron dili na ta maproblema kung magbahay na ta, kung magminyo na ta. Ato nang yukon. Ha? Susingon ta ng tituluha. Kaya nagduda ko nga, matawag pa na nga, inyo pag yun ang yuta. Unsa? Kaya naman ninyo titulo. O nakapangan pa ni Papa ni mo. Aw, kamu pa itigiya na.
Unsa? Nabaligya na lagi na namos, gagmay pa mo. 20 na siguro kapin katuig, uy. Maong ayaw na lang nagkuti-kuti ha, palibra. Kay kagubot, rabagda ng yuta kung mo ay kuti-kutihon ninyo. Maong ayaw na. Kay di na lagi na atong yuta ah. Pero ma, ngano lagi naan ninyo ang titulo sa yuta? Na, si Papa rin ninyo nahibawaan na. Ngano? Kay sila raman tong nagsabot sa kapalitan ng yuta ah. Sigurado mo nga nabaligya gina ninyo yuta, ma? Oo, uy. Kadto magod na operahan ko, maong nabaligya ng yuta ah. Asa ni dapitan yuta, ma? Kay magsusi ko. Ha? Uy, basi may napuyo na ng yuta ah, uy. Mayugi lang ko, bi. Magsusi lang taan ng yuta, Oh, kani, maoning dapita. Mga tungas ektarya gyud ninyo ta ah. Wow! Kanindot ko din ang lugar, ma. Na bakilid lang siya gamay, pero nindot kaayo. Kay magumbaw ta din is kalsada sa ubos. Kanindot hinuag bahay ng lugar, ma. Nindot lagi, pero di naman ato. Pero ay namang tag-iya sa yuta, ma. Ang nakapalit ba? Wa man lagi nila timan ng yuta, Wa man nagbayad lagi din, eh. Ang butang sab kahaghain, uy. Basin tong nakapalit og daghan kay siya yuta mo, wa na niya maatiman. Ma, amo ning lihokon, ha. Kay nagduda gid ko, nga matawag pa nga ato pa ning yuta, Ha? Wa na mi idea kung hain na karon ang giingon sa akong mga ginikanan nga mao'y nakapalit sa among yuta. Pero ang tituluan ni nakapangahan pa sa akong amahan ug naa pa jud namo. Ang akong nga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, ang sulti sa akong mga ginikanan nga nabaligya nila ning maong yuta niadto pang 2001 sa kantidad nga 300,000. Balido ba ang pagbaligya nga niya pa man namo ang titulo sa yuta? Ikaduhang pangutana, sa titulo nakapangahan pa sa akong amahan. May chance pa ba nga matawag nga amo pa ninyo taa? O pwede pa ba ni namong bawion? Kaya pa man namo ang titulo. Ikatulong pangutana, may kasabutan silang gipirmahan sila si Papa o ang nakapalit sa yuta. Unsa man kini kalig-on nga naa pa man namo ang titulo sa yuta o nakapangahan pa sa akong amahan. Ikaupat og katapusang pangutana. Interesado akong mabalik pa namo kining yuta nga may gidak-on nga tunga sa ektarya. Unsa may among buhaton? Asa man may magsusi kung matawag bang amo pagid ning yuta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Libra. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini sa attorney Elaine Bathan og ako karon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course sa mga medical na magid si Dr. Obra, but for mga legal of course it's me, no? Taod-taod ba man yung wala dungog, no? Mga suking tigpaminaw, hands up sa mga giningaw nako din ha, giningaw sa ko ninyo, no? Hay naagitag kasakit mga suking tigpaminaw pero sige lang, padayon lang gid gihapon, no? So yun na unta nga ako na po ang inyong paminawon karong mga orasa, karong mga panahon na sa kahanginan, no? O sa tanan nga gusto nga magpadala sa ilahang mga suwat suliran, pwede ninyo ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong RMN. ang ato ang letter sender karong adlaw gipadani niya iyahang suwat pinaagi sa Yahoo account suliran_612@yahoo.com. Tago na to siya sa pangalan nga si Libra. Ning suwat ni siya kay naa siya'y nabag-o lang nga ni diskubrihan nga yuta sa iyahang ginikanan. Nabaligya manggod kuno ni nila ni atong 2001 unya ang ilahang pagka-discovery ani katumantong nato'y panahong nang limpyo man siya, no? Nang hinlo dito sa ilaha. Dito to niya nakitaan ang usa ka papilis. Unya diha siya nakaingon nga hala, naa di ay silay yuta. Gitago-tago sa ilang ginikanan sa ilaha ang yuta kay apan matud pa sa iyang inahan nga nabaligya na kuno ng yuta 2001 pa sa kantidad nga 300,000 pesos pero naapa nila ang titulo. So naglibog sila nga no ang naapa man nila ang titulo kay wa sad kuno mahibaw
ug asa na kuno karon ang nakapalit sad sa yuta. So wa sila kabaw pero ang titulo naa nila. So muna yung mga unang pangutana. Ang ingon sa iyang ginikanan, nabaligya na nila ang yuta 2001 pa 300,000. Balido ba ang pagkabaligya nga naa pa man nila ang titulo sa yuta? Okay, di mo matter kung ang titulo naa pa ninyo or wa na. Okay? Ang pangutana nato ana unsay basihan para makibawta kung valid ba ang pagbaligya sa yuta or dili. Usarag yun. Kung pananglitan na ay deed of absolute sale nga papel, pinirmahan, original, ang pirma sa imuhang ginikanan kay sila may tag-iya siyuta, ngadto, no, sa nagpalit, meaning seller, ngadto sa pangan sa buyer, unya kaming dokumentuha, ginotaryuhan, then mayon jud ko nga valid ang pagkabaligya. Wa lang na turn over ang titulo sa yuta. Maura gyud na ang atong basihan. Dili ingon nga way bisa ang pagbaligya tungod kay naa pa ninyo ang titulo sa yuta. That is the only document that needs to be executed, no? Nga kinahanglan pirmahan para makaingon ta nga valid ang pagbaligya anang maong yutaa. Ha? Kay deed of absolute sale ra gyud na. Papeles ni exist, makuptan gyud nato, inigtan-aw nato, naa nakabutang ang description sa yuta, ang title, pirmado sa inyong ginikanan kay mo'y tag-iya didto, ngadto sa kanang nagpalit, kinsa man gani na siya, unya notaryado sa usa ka notaryo publiko ang kaning maong yuta. Kana ra gyud. Ikaduhang pangutana, ang titulo nakapangalan sa kong amahan. May chance pa bang matawag pa nga amo kaning yutaa? Or pwede pa ba ni namong bawion kini apa man namong titulo? Okay. Ang ako gyud ana, ngingon baka pwede ba ninyong bawion nganong inyo mang bawion nga nabaligya man na kung valid ug naa ning kaning akong giingon nimo nga deed of absolute sale. Now, gusto ka makahibaw kung inyo pa ba nang yutaa? Susiha na, no, kung tinuod pag ng original ang naa nimo or basin pariha lang na nya may lang pagka-xerox, no, adtua didto sa local civil registrar kung asa na nakarehistro ang kanang yutaa, no, unya susiha didto inig check nimo inyo pa ba ng yutaa. Kaduha, adto sa munisipyo pagkuhas deklarasyon inyo pa ba nangan, no, kay inyo pa nangan ang titulo hangtod karon ug asa ang tax declaration aw maingon jud ko nga di ko maingon na dili valid pero basin wa gyud na nabalhin or basin wa gyud to nadayon siguro ug unsa bang paghitabo kaingon ko nga basin kamo paghihapay tag-iya sa yuta pero you'll have to be aware and beware nga basin pod makaukay pod tong tagnig nakapalit sad sa yuta o deed of absolute sale para pagpamatuod na sila na gyud puday tag-iya anang yutaa, so careful pud ka. So tan-awa sa susiha pud na didto, no. Ikatulong pangutana, may kasabutan silang gipirmahan sila si Papa ug ang nakapalit sa yuta. Unsa kini kalig-on nga naa pa manamo ang titulo sa yuta ug nakapangalan pa sa akong amahan. Ang titulo sa yuta posible baya na siya nga kung pananglitan na wa na siya atong panahona, no, nakakuha na sila bag-o. Kay pwede ra man kaka-file ana sa korte ug reconstitution of title. So pwede ra pud sila naka-file ana wa ta kabaw. Kay wa na ra ba mo kailag kinsa nang nakapalit sa yuta. Wa na ba mo kibaw asa na siya. Wa mo kakibaw na amo yuta. Oh, mo na to begin with. So, ato sa nang pagtan-awon og klaruhon sa kay ikaw mismo kabaw man ka nga gibaligya na siya. Gani, mingon ka na ay kasabutan. Kung may kasabutan, muna'y akong pasabot. Ako nang i-assume ha, nga deed of absolute sale na ang kanang imuhang gipasabot nga kasabutan. Kaya wa may laing kasabutan. Nga pag magpamatuod sa pagbaligyag yuta, deed of absolute sale, manggid ang tawag ana. Or contract of sale, mo manay tawag ana, no? So, kana siguro imong pasabot. Unya, amuin ka kung sana kaligon. Kung kato siya, pirmado, ligo na siya nga dokumento na notaryado, then that is really a valid nga document to effect, no, and validate the sale. So kamo nagyudili gid kamo tag-iya na anang yuta, no, ang kato yung nakapalit sa yuta. Now kung interesado kani di ay kaupat og katapusan yang pangutana, interesado kung mabalik pa namo kining yuta nga may gidakon nga tunga sa hektarya, unsa may among buhaton, asa may magsusi kung matawag ba namong amo ning yuta. Okay, bad faith niha kay kibaw kang gibaligya na ninyo ang yuta. Pero
Kung siya pod natug pod sa iyahang katungod, aw, sige lang. Naaman po'y giingon nga kanang estopel or latches, kanang natug pod tas ato ang katungod, ipalit man ta din nimong yuta nga nuwa man nimo gipabalhin. So, pwede siguro, no? Kay sa kagidugayon, 2001, pila naman, tuig tapin naman yun, 20 tuig tapin, no? Nga, wapod ka nagpawapod ko nagpakabana ang tag-iya. So, tan-aon lang. So, tanawa sa dito, susiha sa dito, sa katong duha ka siya kung giingon. Una, ang Register of Deeds, no? Tanawa ang titulo. Inyo pa ba? Ikaduha, tax declaration sa munisipyo, inyo pa ba? No? Unya, tanawa pod sa BIR, kung gibayran ba? Or naabay gibayad or anything. Kay kung wala, ay lagi ipahibaw nga nagbaligya. Tanawa lang, susiha lang. Pero ang kanang titulo, tanawa lang gipod, wa ba gipod. Kay kung ako po mo palit og yuta, maniguro po kung ibalhin na diretso sa ako, uy, no? Or, di po ko mapalit og yuta, o wa, di po ko mabayad, kung wa po gihatag sa ako ang titulo. Di ba? So, paano siya? Sige, pwede gid siguro kay kung naapa ninyo ang title inyo gihapon, ya mao na ang latest no nga certified true copy. Posible susiya wa bagid siya nabalhin, wa ba ni na-cancel ni nga title. Kay kung pananglitan gibalhin na niya, na-cancel na ng inyong titulo. Na-isyuhan nagbag-ong titulo nga ang pangan ang tag-iya na kanang nakabutang sa kasabutan no. So kung wa na siya, wa makansela, posible gyud nga nagpabilin pa mong tag-iya anang maong yuta. Ako alang sad nga basin pod lagig mo na kung gaingon nimo nga posible pa nga as of the moment you can continue to treat it as your property. Pero at the back of your mind, kibawag yun ka nga at some point in 2001, nabaligya din sa imong ginikanan ng maong yutaa. Pwede po ka buta bungol nga wa ni nabaligya kay inyo po maghihapong titulo, wa kakabaw, pabuta bungol lang po ka. So, imuhang buhaton ana kung napo ang kuka, kung napabay mong ginikanan nagwa naman. So, pabalhin sa nas inyong hangad ang kanang maong yuta, no? Bayad sa tag mga buhis, estate tax and all para mabalhin sa inyo ang pagpanag-iya pod anang yuta. Ana lang ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.